Mabungahong kabuntagon mga igsoon. Gahapon di ay after sa atong biyahe sa Libertad Sierra-Bulones, bukid kay nga dapit igsoon. Later that night, nagkuan dayta natay cottage service nga gihimo sa Barangay Buntod, Clarin, Bohol, no? So actually mga igsoon, kapoy na gid kayo atong lawas ani kay layo kay tagbiyahe gikan patas bukid ning tungas unya napay mga agianan nga mga libaong. Syempre mangusog magyud ka kay magunit kag manubila, pero mao lagi ni naman tay buluhaton sa Ginoo. Ning join gyapon tay igsoon taliwala sa kakapoy sa lawas kay basta para sa Ginoo wala man tay kapoy-kapoy, no? So mao ni uban sa akong asawa, akong anak, o kaning nag-una ni igsoon kay nakita niyo sa video. Usa ni sa elder nato sa church unya ning nata diri, no? Gabi ini nahitabo igsoon ning suot-suot ta sa kanang mga kasagingan, kasagbutan unya ning labang pagyud ta diri og naay gamayng sapa diri. Salamat sa Ginoo kay nindot kayong panahon igsoon. Walay baha, walay ulan, kay kung naapay ulan ay baha igsoon kaning agian namo nga gamayng sapa igsoon. Lisod ni agian diri, no? So kung makita niyo palibot igsoon, ngit-ngit jud kaayo kay muram ni siya isolate god ang payag ni tatay among adtuan, no? So walay mga silingan, so ngit-ngit kayo ang imong makita mga kasagbutan, kakahuyan. Mao ni siya igsoon ay gamayng sapa ning labang ta diri igsoon. So again, aning time at aning taknaa medyo kapoy gid atong lawas kay biyahe ta sugod pa atong last Friday igsoon sa bukid sa layo-layo nga dapit sa Gindulman unya Sierra-Bulones. Walay undang pero mao lagi na basta paras kay mayaan sa Ginoo. Wala tay kapoy-kapoy kay ngatong paghago dili man gyud ni makawang, no? So mao ni kung gibalik ni akong asawa kay akong gi-flashlightan sa diri ba kay na may mulabang siya ning ay tubig, no? So duol na ta sa balay sa or payag sa ato ang igsoon sa pagtuig son si Tatay Dimitrio nya atong ubang nga mga kauban ni mga youth ug uban nga mga adults igsoon na diri kay nagprepare man, nagluto na para sa ato ang panihapon. So mao na ni ang payag igsoon, no? So akong papa nga 81 anyos igsoon si Pastor Lumanon, wag gyapon ni miatras og ngani katungason. So nabot na diri, so nagiyahay na sila diri mga igsoon og plastar sa ilang kaugalingon og ang atong kauban igsoon nga bag-o na tong cook diri igsoon si Brad Jimmy. Mao ni usa sa igala na to atong igsoon sa pagtuo nga gigagprisuhan. Mao ni share yesterday sa church kay wala man ko, no? So dara giandam ang atong panihapon. Malipayon igsoon, lahi ang banding panagtapok uban sa presensya sa Ginoo. Lahi ang banding nga Ginoo ang gisgutan. Og akapela dayta ni igsoon wala tay duyog, no? So manganta tani paras kay mayaan sa Ginoo. Ayaw ang atong kamot mulukso, musayaw, musingit o maghugyaw, balaan ng hanan ang Diyos. Dayon ko ikaw, o Diyos nga nabingamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. Diyos naway kausaban, hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw, saway katapusan. Daygon ko ikaw. So after sa tong praise and worship igsoon pagdaig bisag wala tay duyog aning takna igsoon, mao na ni nagandam na sa atong panihapon ang atong mga kauban, mga kaigsuonan kay pagasugda na nato ang ato ang panihapon uban sa presensya sa Ginoo igsoon. Sama sa akong ginaingon igsoon, lahi ang banding panagtapok nga Ginoo atong gisgutan. So duhay dala ni igsoon, busog ta sa pulong sa Ginoo kay nagdinasigay man ta diri, nag-share sa atong mga testimonies, mga Bible verses, no? Unya at the same time after igsoon naasa tayo nga ni kanang banding fellowship ba nga dinner mga on sa tayo igsoon. So mao ni ato nang giapod-apod ang mga plato ug nagiyahay na tag sukad ug pahiluna igsoon aron magiyahay na pud tag pangaon igsoon uban sa presensya sa Ginoo. So gutom gyud igsoon kay tungason man po ni medyo layo-layo sa ni siya nga dapit igsoon, bukid-bukid sa ni nga part sa moang lungsod sa Clarin. So gutom ni siya igsoon kay nanayaw man ta.
para sa mayaan sa Ginoo nag-awit ba ug pagdaig niya. Mao na ni panihapon na mo together with the presence of the Lord ug malipayon mi nangabusog uban sa presensya sa Ginoo og indeed fruitful kayo ang among Domingo kay grabe no hangtod gabi naagi puntas bulaton sa Ginoo sugod pa lang sa buntag hangtod gabi igsuon walay undang ang panagtapok aron pasidunggan og himayaon atong buhi nga Dios again banding ni sa atong mga kaigsuonan uban sa presensya sa Ginoo nangaon mi igsuon nagdinasigay naginampuay unya nangabusog igsuon og of course nanguli nga malipayon kay nagmadaugon man ta uban sa presensya uban sa grasya sa Ginoo so ining teknaa among balikan ang Ginoo sa tanang dungog og himaya.